Pasado alas 9 na sa gabi, Hunyo 17, 2026, may abot ang hinabang gikan sa DSWD 11 padulong sa mga barangay sa Jose Abad Santos nga gi-report na isolated human ang kusog nga linog. Subay sa report sa DSWD 11, nagpalisod sa biyahe ang daot nga kalsada nga naguba tungod sa pagtayog. Gihimo dayon ang pagdiskarga sa mga family food packs gikan sa truck sa barangay Bukid nga moabot sa 1,680 packs. Karong adlaw gipahigayon sab ang distribution niini. Subay sa labing ulahing report sa lokal nga panggamhanan sa Jose Abad Santos, nakatala na sila og 7 ka patay, 13 ang missing og 40 ang injured. Tungod sa kakusog sa linog, moabot sa 2,647 ka mga balay ang natala nga totally damaged ug moabot sab sa 4,042 ang partially damaged. Moabot sab sa 4,587 households ang natala nga mabakwit ug 22,576 nga mga pamilya ang apektado. Katusan sab ka mga pasilidad sa gobyerno ang naguba nga gilangkuban sa eskwelahan, barangay hall, gym, health facilities. Kapasalig hinuon ni Mayor Jason John Joyce nga unungan niya ang mga apektadong pamilya sa Jas ug maningkamot hangtod nga makabalik sa normal nga kinabuhi. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.